Hi guys, modto meron sa ilin kay magpatambal mi ni Sir Win. Kay nayayay si Kay Sir nayayay Win, si Sir Win guys oh. guys. Unsa pa si? Igna diha unsay yung isulti diha. Lay boy. Magpatambal mi guys kung naunsa na mong gibati. Asang mama mo. Oy ka ba? Dira na. Lad. Na, taon dito. Lahilin niya pirol. Ay, kuan na to ka ng ramos. Ito ay panina na rin bata. Pero basta gihasulan ko kay sa dagan sa tao nga akong wala mong gidi nang tungha na. Kung saan man ni karon ang kawayan. Ako na bowling koy, may mga kuan na. Yaho. Yung pinamos daw. Bakit daw kaya bla daw. Ay, batayan mo daw. Dito. Hindi dai ka sanay ka. Ay, dito ba rin? Mada. Dito ba yan eh? Kami ba yun? Mada. Marlon na alaba. Oo. Katong kita si ba? Kanas katong manyanita? Dokobok baboy. May okasyon ninyo nga nga tunay nga saba na kayo birthday. Agoy. Matod pa nimo nga una mo kay Oo. Nay kuan siya kanang mura kasi ato. So, maklay mo ba? Itong namaklay ta si ba? Kanas ante? Dani pa man niya sa ko. Kunyo ko ni dako. Kunyo gani katong ni. Ay, karon ka dito ka. Dito ka ora. Kunyo ko ni upang may sanhuan ani. Okay, kato lagi pag-uli na ako si. Nag-adto ba unsa may okasyon dito la manong Marlon di ay? Birthday niya. Birthday ba kami kuan? Siguro ta to. Naabadi ka sa birthday ni manong Marlon? Dili man sa birthday ba? Kayo. Ihugot ang isa. Ihugot ang piso. Di na agad ini okasyon nga kuan saba kay lagi mo. Ano pa lang siya kay ani. Dumdum ba to? Nagkanto lang maro, magmaklay ba mo? Ito nga nang gilaag mo dito. Itong kita sabay si ba? Opo may sanhuan ani god. Okay sa naman. Wala mo korta. Wala. Dito Wa pa isang buwan kay wala man ang ani. Kaya na ihi man ang ihi ka man. Aka mo. Sa kanang ihi. Nasulan na mo sa lana. Kamerang lana na kung isang Dito noon sana ay. Dito noon sana ay balite ka naglangoy-langoy wala noon. wala dili dito. Sa dirira lugar? Dili na naman sa ato. Naihian ni mo anti ang dili ingon nato. Ihian niya. Dito tong Nayayay si Ondoy. Nayayay di ay si Ondoy di ay. 5 piso ibunot. Naunsa man sa di si Ondoy ma? Na, pagian soy dining. Ha? Kaya mo ka po si Lucel ma. Mukha na datong pagpamuha panahon. Makaroon kayo. Waman dahil sa mga sa lana. Bawal. Itlog, Sa kaon sa Karne. itlog manok. manok, Kauna kang manok gabi igahapon. Karning baboy. ana. Bulad. Pista sa sayon ugmana. Pinapa. Ako hindi ay.
Pista na bapa. Bisan pa kuno panabi kag maabtulan ni kapagawas nila. Malitik gid kanila. Unsa man silupin nga di naman napanubukan. Tanaw ni mo ano sa ibang lakaw-lakaw. Tanaw, sige ko gikap-ikap lagi sa kong kwan. Ko my god, kuan niya tanaw na ko nga iga. Nakula ka mo. Tingalan na lagi to. Murag bunhok lugar. Nya tanaw na ko higapon ako wala man. Di man sad lagi nato kakita sila no. Oh, di man lagi nato na makita. Unsa ang ra bisan mo gani na. Salamat. Kano ko Sherwin. Ali na bib. Oh, nayayay ni, nayayay. Wala. Butlag na unsa ni. Sa may pagkayayay di ay. Kabuhion ko no siya ag nerbiyoson. Ag kalipong. Ang pila dito panglabay nila. Gasan dito. Ag high blood, ag anemic. Apa imong upon we? Pasahay din sa imong. Buwan ako sa isa ko mama. Patay na. Di man sa imong papa na pa man. Sa papa na ko. Sa bukid nun. Wala ko balo. Kano siya mga kalag. Ha? Kalag. Ah, kaya. Ay, kudang iyang kuan sa imo kay gakuan ka. Kapamugnaw. Hindi ko Burak-buros dai. luod. Ang ginawa mo. Luod, luod. Pero may bat hangin. Hmm. Hindi niya. Kalag ka pa. Yan, mugnaw din siya. Ano eh. Di Walang madala. kuan sa kalag. Di madala rig hilot na kung gihilot kay gabi Sherwin. Kuan na siya ulcer. Ako? Agoy ulcer. Ulcer niya. Sigrang taagi. Kaon. Uy, giahak ba ni karon? Hatbus inuwan na. Awa lagi. Di. Is nurse. Alam na is. Wala na is. Kremil S ipainom. Oo. Dami na hinay lang sa mga inom sa Undang sa ko. undang sa Digid undang sa ko undangan jud naa. Kay para dili maulcer. O nahon pa sa dami kong pag-inom. Dagyan ang inom ko sa kaon. Ah, mao na. May connection sa tulo da. Da. No, saka rin sa ulo. Kabuhit man lagi na siya sa... Ah, makabuang day na ah. Ayun sa mandi ay kung imo. Agoy ginuko kuyaw ni mabuang. Diyos ko day. Bug din yung una. Amoy ko ako na saka na sa ulo na ko ni. Kung sige ko inom. Hindi yung kanan sa... Di sa inom sa biyan sa inom eh. Kung mag-inom ang galing, ayaw, gid yung nga daghan, gid kastaran nga. Lumera. Pero- Gid mo mag-inom. Mas maayo gid nga di na gid mag-inom no. Hindi na mag-inom. Patay nga inom. Agoy patay gid na iya pagkainom ah. Patay gid siya kay. Lagi undang ko na pa makita diha na. Oh, ta magig maayo. Ba na magig tilaan pahapit. Ay magig you know, stiller. Di ka na badlong kasi mo mga apukan. Kalag. Ang imong mamaahaman din ilang mga konse mong apukan kaliwat. Sa ko mama. Ya, esperanza. Akong lula. Buti nagbadlong ipinangga mo ulat to niya atong lula. Maiman siya do. Ah, ako lula. Maning. Ang dami. Apukan. Lula ma. Oh, karon Manggagkot ka lang dani. Dani. Dito sa interior periodo yun. Dala nang yung squad. pasalubong. Diyan sa lawa. Unsa man ta karon? Bernice. Bernis Ay, berlis, berkaroon. Huybes. Gibis. Una-una galing nila.
ang iya mo sa gidali mag-abot ng pista sa saya hindi ra makapakaon sa karne. Pesta, pwede na Dili kumakaon. blood ah. Dili siya. Di pa mo pwede makakaon pista lin. Normal rang dugo. Kanang malipong siya, mauna na siya. Blood lang di ko nakulula dai. Lola nga. Kaning apuan mo gud kay ikaw ang pinanggaan niya po. Maarap gining mataanan. Ako na mama. Patay na di yung mama sa rin. Kana kulula man akong nagpapatakot Inahan ako. sa iyang Mama. Imong mama gyud asa makaron Patay na. Pero pinangga ko na ni sa kulula kaning nagkuan ako karon. Pinangga ko ni. Agbadlungon ka sa imong lola. Kay dili man ka agpaminaw nako. Muna diha. lain ba lang badlong kay kadaot outlet. Na- Lain lang kaluoy. Unya, unsa man Sherwin, ag-inom pa ka? inom siya kung nainomon. Ay na, diha nagyud ta karon. Kung wala inomon ay nasa inom. Nakiagsaka mo kuno lagi sa ulo. Di mabuang gyud siya. Oo, kung malikayan ay nasa inom. Ang maayo di na lang gyud mag-inom. Pangayat masama. Pagkauban daning barkada. Wa man tanong. Ay, sure na. Ta gyud maayo. Dili kay dili. Munig sa ako sa kulo dai. Munig sa ako. Ang yang ulcer, Kremil is la inomon. Gramil is lang daw. Pwede mo sa Alpine. Alpine pod. May itong digwa ay ko gahapon aslong. Slow. Unya karon di na maminaw na jud ka nako Sherwin ha. Kay Dagkot mo to lawa. Dagkot mo. unsa adlaw? Makapabor ka mo dito pag kuan. Ang dagkot. Naraman siguro na daan nagibutan sa balingon. Dili sa kanigitan. Lugitan, baday na. Oh, lugitan kabutan. Ispiran sa kanigitan sa ko. Ah. Kuto bulisong. Banto din niya pati ang. Mana. Di sad maka high blood. Sa anemic saktora. Kabuhi. Nag-inuman sa Kabuhi lang ni dayon siya sa ulcer. Kanang malipong siya. Kanang magtaas ng iyang acid. Ah, lagi. Di na mo kape. Ano siya? Kape na siya mangustin. Di gatas na lang imo Sherwin. Gatas. Ay na inumon. Palitan mo sa isang karton ng Alpine si. Tuara, Gid sila gid isa ka karton di ay. na nga. Muna lang batasanon. Kalag ka pa. Ano kunin mo dito sa itlog. Royal, tamaan. Itlog nga dili. Kanang itlog nga. Itlog nga luto. Do tabako royal. Ngayo, pangamuyo lang dito, Lola. Kung naluoy ka na ako, Lola, kung imo ko nabadlong kay mo man nagigili kalipayan ng mga inyong lagi kalabihan ako. Uli ilang pula. Walay Hindi na pagigda yung pagpangga. Wala. Sa laing kalibutan sa mga tay. Wala ra dahil na imong kaluya. Na yun, malina lang dahil kasi kamanyan. Dito sa interior. Kapag kuan, di pa ka mag ato dito malina na kanadaan na ng Balay. balay. Ah, mamalina ka sa balay Sherwin, then ay ka mag-ato sa minteryo. Dahil palit ka kandila dalan, kandila dayon. Dagkot ka dito. Pangamunyo. Kaya agoy kung kuan ta dani kadaot ta daning kalag panlaw mata. Naglawom lagi ang mata lagi. Panlaw mo Nga. siya naglibang-libang ba? Oh, ag-ingon lagi sila ni Dayday nga nagunsa ka Sherwin, nag-igita ka. Wala na siya gigita. Laom lang gud. Naag-ingon na siya nga agkalipong kuno siya. Ingko nga mo to nga nagpa-BP mi. Okay kay Na okay naman ang BP. Kay nagsagol na kay naapagi ulcer, ulcer man siya. na sige inom. Kagadog acid ang iyang ginawaan. Isa ka sa ulo ang hangin. Oh, nya. Una-una siguro sa apuhan, di nagikag pabadlong ha. Badlungon na dili man lang gyud. Badlongon, di magpatuo. Agod agpatuo ka nako, bib. Kay di man ingon nga ang akong pagkuan nimo dinautan para man na nimo. Di naman na maayo nga sige kag inom. Imo nang una-unaon nga nakay ulcer. Tampo man galing rin, dagan na dayon kung medyo hapdos na.
Kremil is lang kay kanang Kremil is si pa. Ursa. Sir, Kasi dagan ang kanang mag-iminom. kiss na dayon kong bation na nga. Lain ang paminaw. Daghan na gidani ang mga inom. Kauban na ako dali mahinay ako. Na. Ito na dayon lihay. Ti-tion man gid og maayo. Ay, Ginoo. Oh. No, na. Ti wag maayo. Oh. Pwede ra siya mamalina dito sa ubos na mo nga payag. Oh, pwede ra po dito sa inyong ikonan. Then diretso na din siya dagkot sa minteryo. Oh, tabako, oo. Sherwin, kapila siya mamalina kay Sara. Kay Sara dayon ato sa minteryo. Sige, sige. Salamat kay Lynn ha. Dito na kami sa bahay, tapos ang resulta sa kang Sherwin, nga nung nagluya-luya siya, hilabtan siya sa iyahang lula nga namatay na. Gisagda siya guys, nga dili ipainom-inom. Karon kay sige man lang gyapon og inom, mao to nga naluoy siguro ang iyang lula, ang kaluoy sa mga kalag kay makadaot man sa atoa. Mao nang karon kailangan si Sherwin hindi na mag-inom. Ha, Sherwin ha? Behave na behave, Sherwin. Kay para dili mahilabtan sa kalag. Kasi guys, ang lula ni Sherwin naawa daw sa kanya. Palagi na lang daw mag-inom. Palagi na lang daw malasing. Kaya, kailangan na hindi na daw mag-inom si Sherwin. Tapos, may ulcer si Sherwin. Ayun guys, na-ulcer na kay sige man inuma, tapos walay kaon. Si Auntie Mercy pod, naihian niya ang dili ingon nato. Mao nang gakatul-katul ang iyahang kuan. Ang iyahang diri ang katul-katul. Mao nang kailangan pod ni Auntie Mercy magpalina. Si Ondoy gihilabtan pod sa mga apo. Oh, kay kanunay malagi si Ondoy diha magbaras-baras diha sa silong. Ayun guys, ang mga resulta sa ilang pagpatambal dito kang ilin nga pirol. O, atong obserbahan kung unsay mahitabo kung kani si Sherwin, kailangan na gyud nga dili na mag-inom. Maunang behave na gyud Sherwin. Tapos may ulcer si Sherwin, ipainom lang daw siya ng Kremil S. Kay madada pa man daw sa Kremil S. And karon namahaw nami, ako man akong kaon, and si Mother, nagpakaon si Mother ni Ondoy. And si Auntie Mercy, tapos na si Auntie Mercy kumain. Natakot si Auntie Mercy kumain ng karni. Tapos ang ulam niya asin. Kasi ang daming bawal sa kanya, hindi kailangan magkain ng itlog, toyo, tapos tamban. Daming bawal sa kanya. Kaya ayun guys, ang mga nangyari. Kaya eto, thank you so much sa inyong lahat, sa mga suporta ninyo sa akin. Maraming salamat guys. Sana hindi may skip ang ads. Ako'y magpaalam na sa inyong lahat. I love you so much guys. Bye!